Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Good news. Sa bagong mga pagtuon sa United States, makita nga mas paspas ang pagsaka sa datos ug influence sa mga Gen Z nga Catholics kumpara sa uban nga mga protestante nga grupo. Dili ni pasabot nga mas dato lang sila sa kwarta, kundili mas klaro ang ilang identity ug ang ilang sense of purpose. Daghan sa mga Gen Z Catholics ang aktibo sa social issues, entrepreneurship o digital platforms. Ang ilang pagtuo dili na lang personal, kundi makita sa ilang mga desisyon sa kinabuhi. Importante kini nga data kay nagpakita nga ang relihiyon dili lang museum o relic sa karaan nga panahon. Sa kalibutan nga daghan kayo mga ingon ta, daghang mga kausaban, ang Batanong Katoliko di ay nangita og lig-on nga pundasyon. Ang simbahan alang kanila dili lang institusyon kundi usa ka community, usa ka komunidad. Ug kini nga dato sa United States nagpakita nga ang pagtuo mahimong motubo bisan sa modernong panahon. Dili ni instant nga resulta kundi bunga pod sa dugay nga pagtanong. Sama sa liso ang pagtuo nitubo nga wala lang gyud damha. Ang ebanghelyo karon sumala kang San Marcos naghisgot sa gingharian sa Dios nga sama sa liso nga gitanom sa yuta. Unsa may makutlo nato nga mga pagtulunan karong adlaw. Unang punto, ang gingharian sa Dios motubo bisan wala nato makita ang proseso. Ang gingharian dili produkto sa tao kundi sa grasya. Sigon pa ni Jesus, the seed sprouts and grows. Man knows not how. Mark 4:27. Ang liso moturok ug motubo apan wala siya masayod giunsa. Gipakita dinhi ang misteryo sa grasya. Ang Dios naglihok behind the scenes. Bisan sa mga likod sa mga sitwasyon nga wala lang yun nato damha, naglihok ang Ginoo. Daghan ka nato mahadlo kay murag hinay ang kausaban sa simbahan. Apan, the earth produces of itself first the blade, then the ear. Mark 4:28. Ang yuta mamunga sa iyang kaugalingon, una ang tanom, dayon ang uhay. Ang pagtubo adunay proseso og yugto. Ang pagtuo sa pamilya, ang pagtuo sa kabatanunan, ang pagtuo sa komunidad nagkinahanglan og pasensya. Kini nga kamatuoran makita sa mga Gen Z Catholics base sa US nga survey. Hinay-hinay silang mitubo sa pagtuo apan karon nakita ang bunga sa ilang kinabuhi. Ang gingharian sa Dios motubo bisan wala nato makita ang proseso. Ikaduhang punto, ang panahon sa ani moabot sumala sa plano sa Dios. Sigon pa ni Jesus, when the grain is ripe at once he puts in the sickle. Mark 4:29. Kung moabot na ang ting-ani, mogamit dayon siya sa garab. Pasabot nga ang Dios mo ay tag-iya sa panahon. Ang ani mahimong dili sa atong panahon. Apan kini mahitabo sa takna nga gitagana sa Dios. Ang atong gamay nga buhat adunay dakong bili sa mata sa Dios. Usahay mahugno ang atong kadasig kon wala dayoy resulta. Apan giawhag ta sa pagpabilin nga madasigon. Let's not grow weary in doing good. Galatians 6:9. Dili unta ta kapuyon sa pagbuhat ug maayo. Ang ani moabot sa hustong panahon. Ang simbahan sa lain-laing dapit sa kalibutan nagpakita niini nga kamatuoran. Bisan gani sa mga lisod nga mga lugar ang pagtuo motubo. With God all things are possible. Matthew 19:26. Sa Dios ang tanan mahimo. Ang panahon sa ani moabot sumala sa plano sa Dios. Story time. Sa nasod nga Iran karon, makita pod ang nagkataas nga datos sa mga nakabig ngadto sa Katolisismo. Bisan pa sa hingpit nga balaod,
higpit nga balaod batok sa Kristyanismo, daghan gihapon ang nangita kang Kristo. Ang ilang pagkakabig kasagaran hilom lang o puno sa risgo. Daghan kanila unang nakaila kang Hesus pinaagi sa mga online contents o personal nga mga pagpangita. Ang simbahan didto dili makita sa dagkong mga simbahan kundi sa gagmay nga mga komunidad. Ang pagtuom motubo sa masaliso sa hilom nga paagi. Ang ilang sakripisyo dakong pamatuod sa gahom sa grasya. Dili ni kanang resulta sa propaganda o sa kampanya kundi mao gyud ni ang buhat sa Espiritu Santo. Ang liso sa ebanghelyo motubo bisan sa disyerto. Ug ang Iran nahimong moderno nga ehemplo sa sambingay sa liso. Ang Dios naglihok bisan sa mga pamaagi nga wala nato damha. Mga igsoon, mga anak sa Dios, gitawag kita karon nga musalig sa lihok sa Dios. Ayaw kahadlo kung murag hinay ang kausaban sa imong kinabuhi o sa komunidad. Ang imong pag-ampo, imong sakripisyo o pag-alagad sama sa liso nga gitanom. Bisan dili nimo makita karon ang Dios naglihok. Padayon sa pagbuhat og maayo bisan walay mga pasidungog. Pagpabilin nga matinud-anon ug mapailobon. Kay ang Dios nga nagtanom sa pagtuo mo'y magdala pod ini ngadto sa hingpit nga higayon alang sa iyang ani. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.